Mamisita, yun. Matay puno ng wakahinglit eh. Kano sa mga nakakita nga babaeng buang na misita ng laki, ha? Kano sa mga nakita aron? Hindi ako pa yung unang mamisitang babae. Ayaw na lamang kung among-among nga anong pamisita ni nak, no? Ay na lamang na. Kuha man po siya kakagusto ko nimo. Basta, kay dili ko nimo kuyugan, di kumulit sa balay. Wala ka. Aw, sige. Basta kay sa sunod, ayaw na kung among-among nga anong kalakiha. Musukot ka? Mamisita? Oh. Sige pa talaga kuyugan ko, di mo pa. Sige talaga. Kabalo makakaasi lang balay. Oh, kabalo. Kaya di ko. Basta kay last na gini. Ay na kung among-among nga ni sunod. Lagi, talan na ba? Mao naman gining balaya. Umang guni. Ikarong diha, ha? Lagi, pangayo kita huran. Ayo. Ayo. May tawo. Ini nalagay ha. Ayo. Oh. Unsa man? May hapon kanang dini ga puyo si kuan kanang ginganlan og buyak. Oh, dire, maman to. Kuan man gud unta kanang kaning akong anak mamisita lagi unta ni buyak. Mamisita? Kana mamisita? O lagi unta, sir, kani akong anak mamisita. Usa na? Babae lalaki? Babae, sir. Yaks, nainangita ni mo Yaks. Babae, pero mura maglalaki. Babae, sir. Oh. Pero ulat-ulata sa laman kay gasiar para ba? Sir, pwede may masulod? Oh, ali, sulod mo. Hari mo lingkod. Okay, sir. Salamat kay sir. Pero ikabili lamang ko sa chinilas. Okay, sir. Muling ko lang, sir. Yaks, magdalig, Yaks, kay dahulat. Kul, seryoso ka, Kul? Mamisita gin mo, Kul? Oo, sir. Mamisita niya akong anak lagi. Adapted ni mo, Kul? Dili, sir. Kanang anak ba ginin ako? Basig liwat sa imong asawa. Dili po ko makaingon, sir. Kay kanay manggong mama ani niya. Gwapa manggod. Ha? Basig ipangalaan ni Milo. Wala ko kabalo, sir. Kay ako manggod na kanang pagburos akong asawa. Tuwa mo kong sibog at trabaho. Pero ang ako rin ikagabalaan nga. Kana ko na akong asawa pagburos ani niya. Pero may magalagi ko nung magaduwa na mong silingang gabuhig unggoy. Moodi ay. Pero mamisita gina siya, sir? Ni Buyaks? Oo lagi, sir. Kanang unsaon mo guni kaning akong anak. Dalaga naman, gakagusto naman. Mao lagi ko no nga. Mamisita lagi ko ni siya naging Lagbuyaks. Patay ni si Buyaks. Ilim ko na siya naging kanto. Asa naman ron? Yaks! Magdali na, Yaks! Kinsa man na? Ay, chicks gaulat ni Muhari, oh! Matay, ikaw na, Paul! Dong, may hapon dong. Kanang nami karon dong kay kanilagi akong anak dong. Saan man nang himbuto naman iyang kasing-kasing diya nimo dong. Dalaga naman. Unsa gyud ito yun ikaw? Kauban nimo ang anak nga maghulo-hulo. Mao lagi unta dong. Kani man gud akong anak mamisita lagi nimo dong. Tingog pod. Matay kol, matay muli nalaman mo kol. Kay matay ulap ikaw kung kagustuhan anak. Di ibig pumupunit anak. Pero buutan man ni dong. Bidats matay kol. Kaning uyab-uyab kol dyan na madalag buutan-buutan kol. Kani siguro ko na, basig mo punit anak. Bidats! Ilidza ko anak! Tumatay! Ay dong Buyaks. Kaning akong anak dong. Matay di yung ka magmahiya ani dong. Kaya wala ginilibog dong. Ug unsa imong ipasugo dong kabayan og panimalay. Matay why problema dong. Muliyok yun ni dong. Kasaligan kaya ni dong. Limpyado kaya ni. Bisan og makaingon tuod ka nga. Kani akong anak nga mura og wapod ka kaangay siyang ngitsura. Pero isalig na ko ni dong nga kasaligan eh. Ang ako aram ko dong nga tagaan yung chance ba nga makigimamati-mamat mo unta. Makigilaila nimo. Kay higugmaan mo kay ni nimo dong. Sakit kayo gani kung pagigugman nimo Buyak sa aram nimo ra gyud ni. Matay kol, bisag kung saan jud ko nimo istorya kol dili jud pug kol. Matay na taon nimo anak. Da makayo. Matay bisag kinsa nakiyana jud pud anak bitay di jud mo punit ani mong anak. Asumay pa buhatan niyo kol, muli na laman mo kol kay matay bisag pagmuyon ka ni mong anak nga buutan ni mong anak pero karon ako una ron nga praktikal na. Iyalan og sa itsura magabasa kay matilisod kay kukuyo ko niya. Tingin niya ba mga. Uy. Bakit diya? Sakit na ako buwan. Pasensya ka. Sakit na ako ilin ba? Bakit diya? Hindi ko. Mula ko. Bakit ko ba? Mula ko mama mamuti. Bakit ka? Hoy! Hindi ko. Ay, pasensya ka. Uy!
Pagod! Hindi lagi ko, bahala ka niya. Kanin ako. Utang-utang